We are the children of the King, a kingdom of priests, His praises we sing. In His grace we stand so tall. In a fight we answer His call. With faith in our hearts we rise above, in the kingdom of priests filled with His love. Our hands are lifted, our voices sing to the glory of the one, our Savior, our King. Through trials and storms, we stand strong in His presence where we belong. A royal priesthood, His light we bear, guiding the lost with love and care. we are His people, chosen and free. In the kingdom of priests, His power we see. His word is our shield, His love is our guide. In His holy kingdom we forever reside. Kingdom of priests, we lift your praise with hearts of in the kingdom of peace, We are made whole. bound by your spirit, You heal every soul. we rise with your power, Stand in your arms. shining your love. We walk in your love. Kingdom of priests, we lift your name We lift your name. with hearts of worship. Forever proclaim. So ever proclaim, holy and righteous, Holy and righteous. we stand in your grace. Stand in your grace. Kingdom of peace, we seek your face. Kingdom of peace, we seek your face. Mayong gabi sa tanan, mga kaigsunan. Alabay na gyud sa source of the divine wisdom nga among ipatayag kaninyo sa among mahal nga magtudlo sa Divine Master Pope Junito G. Yabu o sa iyang mga pamilya, mga gabi Master, o sa ko mga kabanan, mga cardinals, mga bishops, sa Kingdom of Priest,
Mayong gabi kanatong tanan. So nini nga takna karon sa kagabion, live taron Facebook. Aron mapaambit ang kaalam nga gipaambit sa Ginoo kanamo. Daghan man ang kamatuoran nga ginatudlo sa kalibutan sa kaniadto pa hangtod karong mga takna o sila pa to 2000 ka tuig na ang nilabay. No, pero dili nato ikalalis nga ang kaalam sa Ginoo nagauswag kanunay o saluyo sa mga kaalam kamatuoran nga gipadayag sa mga magsasangyaw o mga nagunang mga magsangyaw, adunay muguwa nga kaalam nga pinasahi o lahi nining tanang mga magsangyaw. Tungod kay ang kaalam sa Ginoo usa ra man ang source niya na. Ang kamatuoran nga gipangita sa tanang mga katawhan nga nangita sa kaluwasan usa ra gid ang source niya na. Walay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Si Kristo ang nagdala sa kamatuoran tungod siya ang dalan. I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father but by me. Mao na nga walay lain nga ato ang pagasubayan o ato ang guide, ang pulong nga atong ambitan kundili ang pulong gikan ni Panginoong Hesukristo. Tungod kay ato ka na mabasa nga dunay pulong nga gibuy-an si Ginoong Hesukristo. Ato mabasa ka na dinhi sa sulat ni San Juan. Kung basahon sa sulat ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 25. Mao kani ang kasulat na atong tanaw na to, ang verse. Okay. Tara mga kaigsunan. So, ayan ako ni basahon. Dili na ko kalimtan ang ato na igsuon dahil dito sa Maryland, USA. Kay Cardinal Ambrosio Rizani. Mayong gabi da Cardinal og sa iyang kauban dia nga si Sister Gloria Uy. Mayong gabi da. Sister, mayong gabi da. So mao na nga og sa to pong igsuon dito sa New Zealand kay Brother Jimbel Rodriguez. Mayong dapit sa Kabuntagon. Sa Maryland karon sa buntag na sila. Gabi sa tuwa buntag sila sa USA. So, atong basahon ang nakasulat dinhi sa sulat ni San Juan. Versikulo 16, kapitulo 16, versikulo 25. Sa Juan 16:25 mao kaning pulong nga nagkasulat. Kining mga pulunga, kining mga butanga gisulti ko kaninyo pinaagig mga sambingay. Apan moabot ra ang takna nga ako dili na magasulti kaninyo pinaagi og mga sambingay. Kung dili magasulti ako kaninyo sa yano gayod mahitungod sa amahan. So, kung atong balikon, kining mga butanga, gisulti ko kaninyo, pinaagig mga sambingay. So, mao kana ang sistema sa pagsangyaw ni Hesukristo sa kaniadto, pinagi og sambingay. Naglum nga mga sambingay. Apan moabot ra ang takna, nga ako dili na magasulti kaninyo, pinaagi pa og mga sambingay, kung dili magasulti ako kaninyo, sa yano gayod may tungod sa amahan. So, si Kristo mga kaigsuonan, mugwa siya sa kapanahunan nga adunay sukod sa panahon, dili na siya magasulti og sambingay. Kung sa kaniadto, kung atong masabtan, kung nakabasa ta sa Biblia o sa mga pulong ni Kristo balang kasulatan,
mostly sa iya mga pulong pinagi og sambingay. Naman sa mga hubad, pero lakip gyapon diha ang pagkalalom sa iyang istorya tungod kay sa iyang panahon nagpaabot pa man siya sa katumanan kundi siya magasulti niya nga sa yano gayod nga dili na sambingay kundi masabot gayod labi na may tungod sa amahan. Sumuna nga dunay sangyaw karon sa kalibutan nga magahatag sa tinaw nga husay sa mga pulong ni Kristo sa balaang kasulatan labi na nga pinagi og mga sambingay. Sumaw na, pero daghan karon ang mga magsangyaw nga naghatag og mga hubad o interpretation sa mga sambingay. Pero dili nato kalimtan nga kaning tanan nga ato ang mga pagpamatuod usara ang finishing line niini. Kini ra gyud gitawag og balaang syudad. Bagong Jerusalem. Undiin mo na finishing line sa tanang mga nagtuo ni Kristo. Ewa magilain nga puntarya niini. Kana man gyud nga maluwas ka ang timaylan ni ana nga makapuyo ka sa balaang syudad sa Dios dito sa langit. So mao man gina no? Mao gina makigsuonan ang pinaka denominator tanang mga sikta sa mga pagtuo, tulunan nga nagatuo ni Kristo, nagatuo sa Ginoo nga ang katapusan niya na nga finishing line kanang makapuyo sa bag-ong walaang syudad. Mao ra gina, no? Mao na finishing line, mao na pinaka punto, pinaka tinguha, mailhan nga ang tao luwas na. So man nga sa daghan nga mga klase sa mga pagtulunan karon, kining pagtulunan namo sa Kingdom of Priest mao ni say pinaka alahi sa tanan. Tungod kay makahatag kini sa husay sa mga detalye o sa mga interpretation, kalabutan ang kasaysayan nga makahatag og katin-awan sa angayan nato nga masabtan. Kaya kung atong tan-awon ang dagan sa panahon karon mga kaigsuonan, ang panahon nato karon niya nata sa gitawag og adlaw, no? Ang adlaw karon sa Ginoo diin panahon na sa pagkabanhaw. Niya nata sa panahon sa ikatulo ka adlaw ni Kristo. Atong basahon kana, kung asa nato mabasa kanang pulo nga ikatulo ka adlaw o mga adlaw sa pagkabanhaw, dito ko ta mobasa sa basahon nga nagisgot og kapanahunan nga adunay gitagal nga duha ug tulo ka adlaw. Atong basahon sa sulat ni Propeta Osias kapitulo 6 bersikulo 2 nga nagingon, Osias 6:2. Sa tapos ang duruha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw, pagabanhawon kita niya, o kita magapuyo sa iyang atubangan. Tungos bonigson, sa tapos ang duruha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. So, palabyon ang duha ka adlaw. Og sa ikatulo ka adlaw, pagabanhawon kita niya, o kita magapuyo sa iyang atubangan. So kini nga prophecy, kini nga tagna nga sulat ni Propeta Osias, wala kini gaisgot kung asa kini magsugod. Ug wala pud gaisgot kung asa nini unsang tuiga ang katapusan ani ikatulo ka adlaw. So gasulti lang nga tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Og sa ikatulo ka adlaw, kita iyang banhawon. So diha mga kaigsuonan, ato
atong masabot nga ang Ginoo naghatag gayud og panahon. So naay panahon na ang gihatag. Ang ato karon pangitaon kung asa diha ang sinugdan ug asa ang katapusan ana ikatulo ka adlaw. Kay kung dili kita mo tan-aw sa katumanan sa kapanahunan, may sama kita sa panahon ni Kristo nga ang katong mga Hudyo, katong mga saserdote dito, mga Parsiyo, gitawag niya og maot. Ha? Asa ka na mabasa? Mabasa ka na nato sa sulat ni San Lucas. Muna nga mutan-aw kita og kapanahunan. Kaya ang Ginoo aduna siya'y panahon. Lucas 12 versikulo 54. Mao kanay nga atong mabasa. Og siya miingon usab sa mga panon sa katawhan. Inig kakita ninyo dagom nga muotbo sa kasadpan, kamo moingon diha-diha adunay ulan nga taliabot og kini mahitabo tuod. Sa 54 at 55. Og inig kakita ninyo sa habagat nga muhuros, kamo moingon muabot ang mag-aligiting nga kainit og kini mahitabo gayon. Sa 56. Mga maot, amo ni sulti ni Kristo, mga maot, makamaot tuod kamong muhubad sa dagway sa kayutaan o sa kalangitan, apan nganong dili man kamo makamaong muhubad sa kapanahunan karon. So mona ang gisulti ni Panginoon Kristo. Niadtong mga Hudyo, niadtong mga katawhan nga wala masayod sa kapanahunan adtong panahuna nga si Kristo nagsangyaw na sa gingharian sa Dios. Gitawag ni Kristo nga mga maot. Sila batid sa balaod ni Moises. Ang mga saserdote, mga Parisyo, mga Hudyo, batid sila sa balaang kasulatan. Kaya ginabasa man nila sa templo. Ilan man ang ginatudlo kanunay, ginamemorize pa na nila. Apan nganong gitawag sila ni Kristo og mga maot? Ang mato ni Kristo, kamao kamo muhubad sa dagway sa kayutaan, kalangitan. Kaya kung dunay dag-o, mingon sila nga dunay bagyo tuliabot. Kung dunay nagaligiting nga kainit, mingon sila nga dunay hulaw. Apan nganong dili man kamo kamao muhubad sa dagway sa kapanahunan karon. So dunay panahon, sa panahon ni Kristo sa iyang pagguwa sa Israel, adunay panahon didto nga wala masayran sa mga Hudyo. No, wala masayran sa mga saserdote, mga Parisyo didto sa Israel. Mao kana ang nakahimo kanila nga mga maot. O nahimo silang salawayon sa tubangan ni Kristo tungod kay wala man sila masayod sa kapanahunan. Ing ana pud na karon nato karong mga taknaa, karong nga kapanahunan, karong mga igsoon. Kay nagpaabot kita ni anang gitawag nga pagkabanhaw. No, kung atong tan-awon, ngano nakasulti si Kristo og kapanahunan, tungod kay mabasa ka na sa Marcos 1. Sa sulat ni San Marcos 1, kapitulo 14, ngadto sa 15. Mao kani atong mabasa sa Marcos kapitulo 1, bersikulo 14, ngadto kana sa 15. Pamasahon. Ug unya tapos sa pagdakop kang Juan, si Jesus miabot sa Galilea nga nagwali sa maayong balita gikan sa Dios og nag-ingon. Sa 15. Og nag-ingon, ang panahon ania nagayon og ang gingharian sa Dios
haduol na pag hinulsol kamo og tumuo kamo sa maayong balita. O tanawa, matod pa dinhi, nagingon si Kristo, ang panahon ania nagayod. Og ang gingharian sa Dios haduol na. O. So mao kana mga kaigsuonan ang hinungdan ngano nakasulti si Kristo dito nga sila mga maot. Ingnan niya tong mga Hudiyo dito sa Israel, sa Jerusalem, mga maot kamo. Ngano nakasulti man si Kristo. Tungod kay si Kristo nagpamatuod, matod pa niya sa Marcos 1:14-15 nga ang panahon ania nagayon. Ang gingharian sa Dios haduol na. Ano man na? Tungod kay dito kana gibasi ang kasaysayan ni Kristo Hesus sa tagna ni propeta Daniel. Nga adunay kapituan ka semana. Nga kung imo na i-convert sa mga adlaw sa semana, kaya ang sa kasemana pito man ka adlaw, so ang 70 weeks times 7 mahimo ni siyang 490 days. No? Since ang one day of doon na may mabasa sa Números 14:34 nga ang one day 1 year, so mahimo ni siyang 490 years. Kaya wala may katumanan ng 490 days. Sa kasaysayan 490 years. Unang pagbuhat ni Panginoong Jesucristo dito sa Israel, now sa 26 AD, gibautismuhan siya ni Juan Bautista. Mao na nga dito dayon, human siya fasting sa 40 days niya, dito sa gasugod og sangyaw, diin nisulti siya nga ang panahon ania na gayon. Kay 7 years na lang ang kulang. Makumplito na ang 490 years gikan sa negative 457 nga gipahiuli ang Jerusalem sa Israel. Munang 7 years ang trabaho ni Kristo Hesus dito sa Jerusalem. Nagsugod na sa 26 AD. Dito ka na gasugod sa 26 AD. Gamay na lang ang kulang, 7 years. Munang niingon si Kristo nga ang panahon ania na gyud kay taliabot na, hinapos na. 7 years na lang ang kulang, matapos na ang 490 years na kapituan kasimana na mo itagal ibabaw sa iyang katawuhan. Mabasa ka nato na sa sulat ni Daniel, Kapitulo 9, versikulo 24 ngadto sa 27. Dito kana ang propesiya kung atong tan-awon ang kasaysayan ni Jesucristo. Naa dito ang tagal, naa dito ang pagdihog sa labing balan sa iyang bautismo, naa dito ang iyang kamatayon. Naa dito. No? Naa diha ang usa ka semana nga panghimatuod kauban sa iyang mga apostoles. Naa diha. Ato na may sigutan, taas man ang topic sa igsoon. Mao na nga ang pagsulti ni Kristo nga haduol na ang panahon tungod kay 7 years na lang ang kulang, makumpleto na ang 490 years. Mao na nga ningon sa nga gingharian sa Dios haduol na kay pag-abot sa paghuman sa 7 years, moabot ang 33 AD didto na. Dito na ang sukod sa panahon nga makahari na si Kristo Hesus dito sa Jerusalem. Muna ang kasaysayan. Muna itinuo diha mga kaigsuonan. Muna mubasa kita sa kasaysayan, mubasa ta og panahon. Aron dili ta mahimong maot, mahimong dautan sa tubangan sa Ginoo. Kay duna man siya panahon. Sa iyang pag-ingon diha sa 1:25 nga siya nagasulti kaniadtong mga sambingay. Apan moabot raon niya ang panahon nga siya dili na magsulti og sambingay kundi sayano gayud may tungod sa Amahan. So masabot na, no? Masabot na iyang mga sambingay sa kaniadto, masabta na. So doon na gyapon panahon. No? Kaya ang pagkabanhaw ni Kristo sa kaulahian man nga mga adlaw, in the ending times, in the ending days. O ang pinpoint ni Kristo ana nga katapusan nga panahon, mao kanang tagna diya sa Hosias 6:2. Nga tapos sa duha ka adlaw, kita iyang banhawon. No? Tapos sa duha ka adlaw, o sa ikatulo ka adlaw, kita magabarog sa iyang atubangan. So mao na nga kana nga propesiya nga pahumanon siya, no?
tapos ang duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi, ug sa ikatulo ka adlaw pagabanahon kita niya ug kita magapuyo sa iyang atubangan. Lisod pod lisod pod mga kaigsuonan nga ang atong Ginoo dili mabanhaw, kita rin mabanhaw. Kani nga propesiya, kani Hosea 6:2 atong basahon pagbalik. Kani nga prophecy, kani nga propesiya ang Hosea 6:2 kuan ni siya, nakasintro ni siya sa mga Israelitas. Kaning Biblia gibuhat man ni alang sa mga Israelitas sa kaniadto, no? Sa sama ning gisulti ni Hosea 6:2 sa Hoseas, sa tapos ang duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Kanang giingon niya nga ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Ang mga Israelitas ang gi-target anang istorya. Kani si propeta isa Hoseas, Israelitas man nagsulat, nagama sila og propesya gikan sa Ginoo, nagama sila og Biblia o libro, scroll, kasulatan aron mahimong prophecy alang sa mga Israelitas, mga katawhan sa Israel. Unsa ilang ugma, unsa ilang mahitabo sa unahan. Mao ni siya. Nga usa niini naitagna nga tapos ang duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi. So naay pagkabanhaw ug sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon kita niya. So naay ikatulo ka adlaw nga mabanhaw ta ug kita magapuyo sa iyang atubangan. Ang pangutana niini, lisod pod og dili mabanhaw si Panginoong Jesucristo nga maoy nagama aning tagna nga gisulat ni Hoseas. Mao na nga kung mabanhaw ang mga katawhan sa Dios, mas labaw naging mabanhaw pod si Panginoong Jesucristo. Sumuna mga kaigsuonan. Sumuna itong tanahon karon kay sumala ganina itong ibasa sa Juan 16:25 nga sa kaniadto nagsulti siya sa bingay ug muabot ang takna, muabot ang panahon nga siya dili na magsultik sa bingay. Buot pasabot nga mugwa si Kristo karong mga panahon na sa ikatulo ka adlaw nga magsasangyaw. Mugwa siya nga interpreter sa iyang sambingay sa kaniadto. Mao nay kamatuoran diha nga way lipod-lipod sumala sa kasulat. Kung si Kristo nagamag sambingay sa kaniadto sa Israel, mugwa siya karon nga interpreter siya nga siya mismo ang magsangyaw. Magtutudlo gyapon ang papel ni Kristo karong panahon na. Muna itong bantayan. Kay aron makita na to kung unsay plano sa Ginoo, kung unsay plano ni Kristo sa iyang pagkabanhaw, o kung unsay puy plano sa pagkabanhaw sa iyang mga katawhan. So gikaingon ako ganiya nga kanang Hosea 6:2 ang gisaaran niya na ang mga Israelitas. Pero tungod kay doon na may gibuyan nga pulong si Panginoong Jesucristo. Doon naman sa gibuyan. Actually, kanang Biblia para ra sa mga Israelitas, ang kaluwasan sa kaniadto para ra sa mga Hudiyo, sa mga Israelitas, sa mga banay ni Jacob. Apan nganong na-apil man karon ang mga katauhan sa tanang kanusuran nga mutuo ni Kristo. Anong maapil man ang Pilipino, maapil ang Amerikano, maapil ang Chinese, maapil ang Koreano, tanan nga mga tao sa kalibutan, nganong pwede man maapil sa kaluwasan. Nga kanang kaluwasan, kanang Biblia, para man na sa mga Israelitas, nga piniling katauhan sa Dios. Tungod kay doon ay mabasa. Doon natin mabasa ni ana sa balaang kasulatan. Tanawon. Kaya aron nga makasabot ta sa dagan sa unahuna sa Dios. Aron makabantay ta. Ang konteksto sa istorya sa balaang kasulatan sa pulong sa Dios dinha makabalo ta. Kinsay tumong ngano nga mahitabo karon nga maapil ang tanang rasa sa kalibutan. Nay mabasa. Basahon niya. Diri sa sulat ni San Juan, Kapitulo 1, versikulo 12. Timanan natin yung mga teksto. Mao kaya nakasulat. Sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 12, nag-ingon, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Tanawa. Itong balikon.
apan sa tanang midawat kaniya, o ni kisama ng kaniya, si Panginoon Jesucristo, sa tanang mituo sa iyang ngalan, o sa tanang mituo, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Mao na mga kaigsuonan nga dili kay Israelitas ragayon ang maluwas. Ha? Mao nga dili ra Israelitas ang maluwas. Tungod kay sa pulong ni Kristo sa Juan 1:12, sa tanang mudawat, sa tanang midawat o sa tanang mutuo sa iyang ngalan, naghatag sa katungod sa pagkahimo niyang anak. Mo na. Nga wala nagasulti diha nga Israelitas maka o unsay imuhang kaliwat basta kay kutob sa mutuo mudawat sa iyang ngalan. Ha? Naghatag sa katungod nga mahimong anak. Ha? Naghatag sa kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag sa kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Diha migawa ang kaluwasan nga alang sa tanan. Alang sa tanang mga katawhan sa kalibutan. Mao na. Muna nga dili nakaangkon ang mga Hudyo karon, ang mga Israelitas nga sila ra gyud ang piniling katawhan sa Ginoo. Tungod kay gihatagan naman ni Kristo og chance og oportunidad ang tanang mga tao sa kalibutan kung mutuo og mudawat ni Kristo. Mao na ang kamatuoran. Mao na nga kanang Hosea 6:2 nga pagkabanhaw dili lang kana alang sa mga Israelitas karon, kundi tanang mga katawhan sa kalibutan nga mudawat og mutuo ni Kristo. So karon, kaya nagisgot man kita ng pagkabanhaw. Oh? Kaya naa man gyud pagkabanhaw. Kay gitagna man gud nga kita tapos sa duha ka adlaw igay pahiuli niya nga atong kinabuhi o sa ikatulo ka adlaw kita iyang pagabanhawon. So karon, daghamang pagtulunan mahitungod anang pagkabanhaw. Ha? Daghang pagtulunan na pagkabanhaw pero tindaghana. Pila ka sikta karon sa tibuok kalibutan, kung wala masayop tong si IFD nga misulti sa iyang kadibati na daw sa 60,000 plus ka mga simbahan o pagtulunan o sikta nga natukod sa tibuok kalibutan. Sa una 40,000 pa man to. Karon 60,000 na ka mga simbahan nga nagatuo sa Ginoo, labi na kang Kristo. Nga na kadaghan. Iya po na sila mga interpretation. Pero pag abot na sa pagkabanhaw, dinhi na dayon matawag nato nga usara ilahang gikausahan sa pagkabanhaw. Kay dili na to iklalis nga ang unang pagtulunan ang Kristiyano nga tukod sa kalibutan mao maning Romano Katoliko. Sila magid ang naguna ni ana kay sila may una ni kaylap sa kalibutan tungod kay gipaluyuhan man sila usa ka kusgan nga emperador nga mao si Constantino. Mao man toy nagpaluyo. Kay kung wala nagpaluyo si Constantino nga gigamit sa Ginoo pinagi sa krus nga nakita niya siyang damgo babaw sa adlaw nga dunay nakabutang sa tiilan sa krus nga intoy tonika sa Greek language o sa Latin in hoc signo vinces. O sa English pa to, by design thou shall conquer. Og tungod kay mituo si Constantine sa mao nga panan-awon gibutangan niya cross ang mga taming siyang sundalo ug midaog siya sa gubat pagkaugma sa October 28, 312 bato kay Maxentius nga iyang rival didto sa West Empire. Nakadaog sa gubat si Constantine. Mao na nga pinaagi niya sa 313 nagama sa edict of Milan nga dawaton ang pagtulunang Kristyanismo sa estado sa Roma. Mao na nga ang bugat nga nagpaluyo nga pinaagi niadto nawala ang persecution pagpatay sa mga Kristiyano, nawala tungod ni Emperador Constantine the Great. Mao na ang kasaysayan. Mo'y nagpaluyo sa Kristyanismo. Mao na nga natukod ang unang pagtulunan sa Kristyanismo. O mao nang gitawag dayog Romano Katoliko nga ilang gitagan sa mong pangalan. Ni kaylap gigamit ang kagahom sa Roma o ang tanang nasod nga madtuan mahimong Kristiyano.
mao po na papel sa atong igsoong mga Romano Katoliko aron makailap ang pagtulun-ang Kristyanismo nga makaila na ang mga tao kung kinsa si Hesus Kristo sa kalibutan. Mao na. Ang pagtulunan ni kailap sa tibuok kalibutan ug niabot ang panahon nga miguwa ang mga protestante. Ha? Didto dayon si Martin Luther misipak sa Romano Katoliko nga usa ka pare nga usa ka German na priest nga nisipak didto. Og nisunod ang ubang mga protestante. Ang laing mga klase sa mga simbahan ng mga pangalan. Pero usara ang ilang paagi sa pagkabanhaw. Unsa man? Ang pagkabanhaw ra gyud nga kanang mga matay sa lubnganan, mubangon nag-abot unya sa anak sa Dios, usak gawon ngadto sa kapunapunawan aron makapuyo didto sa balaang syudad sa Dios nga giandam. Dili man ginato iklalis nga mao man ginay pagtulun-an nga bisan to nagkanalain mga pangalan sa ilang simbahan pero ang ilang pagtulun-an bahin sa pagkabanhaw sama ra gyapon sa nagunang Kristyanismo nga mao na tong gisoong Romano Katoliko. So mao na, no? Pero kani among pagkabanhaw nga among isulti kaninyo mao ni say lahi sa maong naguna nga pagtulun-an. Tungod kay nagbanggit man si Kristo og pagkabanhaw, mo na nga atong tukiyon kung unsang klase nga pagkabanhaw ang giandam ni Kristo alang ni anang katumanan sa Hosea 6:2. Ha? Kay doon na may pagkabanhaw, tinuod ba nga doon na may pagkabanhaw. Pero atong timan-an nga ang pagkabanhaw wala na siya nakasentro sa usa lamang ka senaryo. Ha? Doon na pagkabanhaw nga unang namatay sa tao. Unsa man ning unang namatay sa tao? Watong basahon dunay gibanggit nga pagkabanhaw ang balaang kasulatan. Dunay gibanggit diha sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 6. Unsay gisulti din ha? Ha? Tong basahon sa Pinadayag bersikulo 20 ngadto sa 6 mao kanang giingon, bulahan ug balaan ang tawo nga makaapil sa nahaunang pagkabanhaw sa mga taong ingon niini ang ikaduhang kamatayon walay gahum sa pagbuot. Hinunua sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo ug uban kaniya magahari sila sa usa ka libo ka tuig. O tanawa tong balikan ha, bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa nahaunang pagkabanhaw. So dunay nahaunang pagkabanhaw. Sa mga tao ingon niini ay kaduhang kamatayon walay gahum sa pagbuot. So ato ning husayon mga igsoon. No? Mato diya sa Pinadayag 26 nga bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa unang pagkabanhaw. Ay sa ingon niini ang kaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Unsa di ay nang unang pagkabanhaw? Karon ay kaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Ha? Kung dunay unang pagkabanhaw, duna po'y kaduhang pagkabanhaw. Unsa man day unang pagkabanhaw nga mubanhaw siya nga ang target niya na katupong unang namatay. Ang tinuod ni mga kaigsuonan, dunay duha nga banhawon sa tao. Ha? Una niini nga banhawon sa tao ang iyang pagtuo. Mao kana dahil mosunod ang pagkabanhaw sa iyang lawas. Nga matod pa sa ibasa nato, ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Ha? So ikaduhang kamatayon mut pasabot ang kanang pagkabanhaw sa imong lawas muna ikaduha nga dili na ka mamatay. Ha? Muna ikaduhang pagkabanhaw. Muna gidawom sa mga tao karon apan ang ilang pagkabanhaw katumang mga kalagbubangon sa minteryo len tagaag lawas og dili na dayon mamatay. Pero ang tinuod niini maigsuonan, dunay unang namatay sa tao. Ang una niining namatay nga mo'y unahon pagbanhaw sa Ginoo kining pagtuo. Nganuman adto kita mo tan-aw sa panahon ni Adan. Si Adan gibuhat sa Ginoo.
nga wala gisulti diha nga gibuhat siya alang mamatay. Kanus alang sa Adan nga nahimong mamatay, ngadtong human siya nakakaon sa gibawal sa Ginoo. Sayang pagsupak sa Ginoo nga gidili kaniya, ni supak siya kauban si iba, didto dayon nagisgot ang Ginoo og kamatayon. Didto kang Adan nga mobalik siya sa abog. Didto apan sa sinugdan niya na wala gaisgot ang Ginoo ni Adan nga duna say kamatayon. Wala. Kaya giingon man dito nga sa oras nga mukaon kaniini, mamatay kagayon. Mauna nga gibuhat ang tao dili alang sa kamatayon. Wala gitagana ang tao, wala gibuhat ang tao aron itagana sa kamatayon. Dito lang misulod ang kamatayon sa dihang misupak sila sa Ginoo. Kay matud sa Ginoo, sa oras nga mukaon kaniini, mamatay kagayon. Kaya naman to'y gibawal sa Ginoo na nga ipakaon. Mauna nga ang nahitabo niya to, gisupak ni Adan. Gisupak niya. So sa iyang pagsupak, mo to'y nahimong kamatayon sa iyang pagtuo. Mao na'y unang namatay sa tao sa kalibutan, ang pagtuo. Didto kana ni Adan, nga mao ang sinugdan nga tao sa kalibutan. Ang unang namatay ni Adan ang iyang pagtuo. Mao nang gipalaya sa Ginoo. Kauban ni iba nga iyang asawa. Gipalaya sila. Gingan lang sa Ginoo. Og didto dayon si Adan, nagtrabaho na rin siya, nagpasingot na siya kay mukaon siya pinagi sa iyang pinatuluan og singot. Munang motrabaho, nagbaon rin si Adan. Hangtod nga gihapan sa Ginoo siya og andubin 930 ka tuig og didto siya namatay. So kung atong tanawon, ang kamatayon siyang physical nga lawas ulahin na. Ha? Matod sa Ginoo, sa oras nga mokaon ka, mamatay ka gyud. Wa man mamatay sa Adan na yon. Pagkaon niya sa gibawal sa Ginoo, ipakaon nila nga bunga sa kahoy, wa mas na mamatay dayon. Matod pa sa balaang kasaluatan, 930 pa katuig ang nilabay, aya namatay si Adan. Mao na nga wala dayon namatay si Adan sa human na kaon siya sa maong bunga sa kahoy sa pagila sa matarong ug daotan. Wala mamatay dayon. Pero unsay unang namatay ni Adan? Ang iyahang pagtuo. Muna'y una nga banhawon sa tao. Muna'y gusto nga ipasabot sa Ginoo nga balaan ug bulahan ang tao nga makaambit sa unang pagkabanhaw. Ha? Ang banhaw na to kani atong pagtuo. Kay kung mabanhaw atong pagtuo, ang sunod ay na ang ato dayong lawas. Nga dilit na dayon kadutlan sa sakit sa kamatayon, kay ang Ginoo naa naman nimo maguban. Kay nganuman ni banhaw naman ka ang imong pagtuo na banhaw naman. Mao na nga importante kaning pagtuo mga kaigsuonan. Kinahanglan nga atong pagtuo malinyag yod sa utok sa paagi sa kaluwasan ni Kristo. Kay kung dili malinya sa unahuna ni Kristo, sama sa gingon ni Kristo sa mga saserdote dito, gitawag niya mga maot. Kamaw kamo muhubad sa dagway sa kapanahunan, dagway sa kalangitan, apan nganong dili man kamo muhubad sa dagway sa kapanahunan karon. Nahimong nga mga maot sila. Tanan nga mga batid sa balaod, mga pari, mga parisyo dito sa Israel, gitawag ni Kristo mga maot. Kay mato ni Kristo, ang panahon ania na gayon. Ang gingharian sa Dios haduol na. Oh. Pero wala sila kalibutan kung unsa to'y gisulti ni Kristo. Wala sila kabalo kung pila ka tuig na lay kulang. Nganong niingon si Kristo nga ang panahon ania na, wa sila kabalo. Kay wala sila gabasa sa basahon sa propesiya. Muna nga, kung atong yung basahon ng balaang kasulatan, Lucas 24:27, gisulti gina nga gikan sa basahon ni Moises o sa tanang mga propeta, kini mahitungod kaniya, mahitungod kang Kristo. Mauna nga kita nagbasa ta balaang kasulatan pero wala pa mahingpit ang panabot. Kaya nga naman, dili pa man panahon nga ang mga magsangyaw sa kaniadto gitagaan sa hingpit nga kaalam. Tinuod ba? Nga wala pa mahingpit ilang kaalam, tinuod gayod mga kaigsunan. Tungod kay matod pa ni Pablo sa unang Korinto. 13:9. Matod diha ni Pablo. Ang ato ugod. Ato basahon. Matod ni Pablo sa
unang Korinto 13:9 ngadto sa 10. Matod niya, ang ato ugod nga kahibalo karon dili man hingpit. O tanawa ha. Si Pablo mismo miangkon kay kaning Korinto, siya may gisulat aning pulong para sa Korinto, siya may gisulat ni Pablo man. Matod ni Pablo, ang ato ugod nga kahibalo karon dili man hingpit. Og maingon man ang atong pagpanghimog propesiya. O dili gyud hingpit. Kunang dili ta magsalig sa unsay mabasa nga gisulat sa mga apostoles, kay matod ni Pablo ang ilang kahibalo dili pahingpit. Og maingon man ang atong pagpanghimog propesiya. Ha? Sa 10. Apan kung ang hingpit moabot na. Ha? Ang dili hingpit igahikling na lang unya. Oh, so tanawa. So doon na gidi ay hingpit nga moabot. Kay mato ni Pablo, ang ato ugod nga kaalam dili man hingpit. Maingon man ang pagpanghimog propesiya. Apan kung ang hingpit moabot na, ang dili hingpit igahikling na lang unya. Oh, so mao na nga bantayanan ang pagtulunan karon sa tibuok kalibutan. Dili tanan nga nagisgot og Biblia, dili tanan nga nagsangyaw, makaingon ka nga hingpit na gid ang iyahang mga interpretation. Ngano man? Kay kung siya igo lang sa gasangyaw, pinasikad siyang nabasa sa balaang kasulatan, nagsalig lang siya sa mga bersikulo, and iya ding gisangyaw sa mga tao, dumingon siya nga mao ni tibuok kamatuoran, bantay ta. Kay mismo si Pablo nga nagsulat anang daghang panidya sa New Testament sa balaang kasulatan, matud pa niya ang ilang kaalam kahibalo dili pahingpit bisan ang ilang pagpanagna propesiya. Apan ang hingpit kung moabot na, so muna tong paaboton. Kung ang hingpit moabot na, ang dili hingpit ay gahikling na lang unya. So sakit pamalandungon nga adunay mga pagtulunan niini, adunay mga doktrina niini nga dili madawat sa tubangan sa Ginoo. Ha? Dunay mga doktrina nga dili madawat sa tinuod nga paagi sa kaluwasan sa Dios tungod kay dili man hingpit. O, sama ng pagkabanhaw. Matod nila, kung ang tao dautan, mamatay siya. Ug yang espiritu moadto sa impierno. At tungod kay siya dautan, kaning tawhan na dautan, yang espiritu ani sigurado gining maimpierno, di gini kaadto sa Ginoo. Pero sa balaang kasulatan lahi may gisulti. Sipyat ang mao nga sangyaw kung mo na isangyaw. Kay mo man ay gituhuan sa mga tao gyud. Kani kay palahubog, kani kriminal, automatic kini espiritu ani impierno gyud. Pero lahi ang naa sa balaang kasulatan. Unsay gisulti sa balaang kasulatan atong basahon. Sa Ecclesiastes 12:7. Anaw na to og tinuod ba gyud nga ang naay espiritu maimpierno. Ha? Atong basahon. Dara. Sa Ecclesiastes 12:7, mao kani ang nakasulat. Ug ang abog mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto. Kaning abog gipasabot ang lawas sa tao man kay dito man kang Adan. Nga siya binuhat sa abog, mubalik siya sa abog. Ug ang abog mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto. Ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Diha pala nga punto igsoon, sipyat na ang mga magsangyaw nga naguna. Kay matod nila, kung ang tao dautan, ang espiritu maimpierno. Pero dinhi sa balaang kasulatan sa Ecclesiastes 12:7, gisulti dinhi nga ang abog mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto, ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga moy naghatag niini. Tanawa. Naa day espiritu maimpierno? Mubalik sa Dios ang espiritu. So diya pala nga punto, sipyat na ang ilang mga doktrina. Mao na nga kinahanglan nga atong pangitaon ang tinuod nga utok sa Ginoo, ang tinuod nga paagi sa kaluwasan. Kay kaning giingon diha gud nga kalag, mao maning lawas sa tawo, mao maning kalag. Kay matod pa diha sa Ginoo, nga gihuypan niya ang buho sa ilong ni Adan, dayon nahimo siyang kalag nga may kinabuhi. So kung walay kinabuhi, kalag niya po tawag, pero kalag nga walay kinabuhi. So but pasabot, kay gibuhat man ang tao gikan sa abog, gikan sa yuta, dayon gitayhupan niya sa ilong, nga gitawag niya kalag nga may kinabuhi. Unsa dito gahatag kinabuhi? Day ang espiritu sa Dios mo to'y gahatag og
kinabuhi. Muna nga katong yuta nga gibuhat sa Ginoo, gitawag to niya kalag. Nga may kinabuhi kay gisudlan man niya og espiritu. Muna nga kanang kalag muna ang tao ug ang espiritu muna ang gatag kinabuhi sa tao. Muna nga kung mamatay ang tao, kanang iyang lawas nga gitawag og kalag, mubalik na sa yuta. Ug ang espiritu nga gikan sa Ginoo, mubalik po na sa Ginoo. Moro na ang formula ni ana. Kung doon na may mga espiritu nga naa para sa palibot, nga sila pa to, wa pa kabalik sa Ginoo, nagpaabot pa nagpanahon. Kung doon na pa yung mga espiritu nga asa gipangbutang sa Ginoo, gibutang sa bilangguan, ang Ginoo ra pa yung nagbuot ni ana. Kay ang tanang espiritu, gikan man na sa Ginoo. Mao na ang kamatuoran nga sa pagkabanhaw sa kapanahunan, dunay tagal ang Dios nga giandam. So mao na nga dunay gitawag og ikatulo ka adlaw. So muna tong pangitaon karon, no? Kay dili ta mangita sa tinuod nga senaryo sa utok sa plano sa Ginoo, dili kita makita sa tinuod nga kaluwasan. Mao na, munay tinuod mga kaigsuonan. Mao na nga atong tan-awon dinhi sa sukol sa kapanahunan, dinhi sa kanang giingon nila nga ikatulo ka adlaw, mobase kita sa giingon din ha nga one day of God is 1,000 years of man, no? Katong siya sa isdos, pangingog sa kaadlaw, atong tagaan na siya kinabuhi. Kanang usa ka adlaw sa Ginoo, usa ka libo ka tuig natong mga tawo. Mabasa nato na sa 2 Pedro 3:8 nga nag-ingon. Itong basahon. Kay gadahom mo tag usa ka adlaw ra gina siya. Oh. Apan mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabutan niining usa ka butang nga tinuod nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. So mo na, one day of God is 1,000 years of men. Man ha? One day of God is 1,000 years of man. So mo na nga ingana kadugay ang usa ka adlaw sa Ginoo nato mga tao, usa ka libo ka tuig. Liman kana, usa ka libo ka tuig ang paabot nato ang usa ka adlaw sa Ginoo, pero sa Ginoo usa ka adlaw na niya. Nato usa ka libo ka tuig, ingana kadugay. Ingana kadugay ang panahon sa Dios. Ha? Ingana kadugay, dili lalim. Kung magpaabutan di kita kagwanta. Kay one day is 1,000 years of man. Kung tanaw na to na sa diagram sa kanang paghusay ni ana, atong tan-awon diri sa PowerPoint, kining kanang one day of God, ano din check na to. O atong tan-aw na nga sa diagram sa one day 1,000 years of man, mao ni siya. So itong i-view, tara. Okay. Tanawon niyo maigsuonan ha. Ingani ang diagram sa one day of God, 1,000 years of man. Tanawa sa Millennium 5, kanang Millennium 5 diha man gud si Kristo nagsangyaw diha sa gibautismuhan sa 26 AD. Kabalo man nato makigsuon ng mga pari ana, mga pastor. Sa Millennium 5 diha si Kristo nagsangyaw. Sa 26 AD diha sa gibautismuhan ni Juan Bautista, pag human niya na after siyang fasting 40 days, nangita siyang 12, nusugod na sa sangyaw sa 26 AD. Nabilong na sa Millennium 5. Tanawa, kanang Millennium 5, 1,000 years ka na. Then, kanang Millennium 6, another 1,000 years. Sa Millennium 7, another 1,000 years. Niya nakita sa 2025 na siya, kaya sa mga 2025 pa man. Sa kalendaryo ng Gregorian, 2026 na. So, mao na. So, inga na. Matong tan-awon, niya nakita sa ikatulo ka adlaw ni Kristo. Nakita na ninyo. Niya nakita sa ikatulo ka adlaw ni Kristo. Mao na nga
Muna giingon din na nga ang panahon haduol na, mubalik po tong sistema nga makasulti na pod nga ang panahon haduol na. Oh? Tungod kay niingon ta nga dugay kay ng 1,000 years sa Ginoo, pero sumala sa atong husay sa diri sa atong diagram, klaro kayo nga ni anata sa ikatulo ka adlaw ni Kristo. O tanawan ninyo, ang 26 AD nga gibautismuhan si Jesus, nahumana ang 1,000 years. Dahil misunod ang Millennium 6, ika-2000 na nakatuig. O karon ni anata sa 2025, 2026 sa kalendaro ni Guryo. 2026. Kani mo siya ay ikatulo. Mo ni siya ikatulo kaadlaw ni Kristo. Tanawa. 2026 dool na. Karon 2026 na. Kung ato gining mais-maison pagkwintada, tapos sa duha ka adlaw, 26 AD, 2026. Plus rag 2000 sa 26 AD, 2026. Na dool na kayo. Mao na nga kung pabaliko na to ang panahon, pag musulti si Kristo nga mga maot, nadagang gyumaygo ana, kay di na sila kabalo sa kapanahunan. Mao na nga tan-awon ginato sa kaniadto. Ang propesiya nag-ingon diya sa sulat ni Daniel. Sa giingon diya sa propesiya sulat ni Daniel diya sa 24, 9:24. Mao ni siya ang prophecy nga may kalabutan sa panahon usukod ni Kristo sa Israel. Atong balikan og tan-aw. Ang sulat ni Daniel. Diri sa Daniel 9:24. Mao kaniya nakasulat Daniel 9:24 matod pa dinha nga kapituan ka semana mo itagal ibabaw sa imong katauhan ug sa imong balaang syudad, sa paghuman sa kalapasan ug sa pagtapos sa mga sala ug sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan ug sa pagpasulod sa walay katapusan nga katapusang pagkamatarong ug sa pagmatuod sa pananawon ug sa panagna ug pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. 25. Busa ibaloy og sabta nga sa pagula sugo sa pauli og sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas ang prinsipe mapito ka semana ug kanuman og duha ka semana tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa masamok nga panahon. Ug tapos sa kanuman og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon. Mo na dili ganahan sila ni mabasa sa kaniadto, di ganahan basa mga pari ini sa Israel kay mabasa man diri tapos kanuman duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon. Di wadag paglaw nila mga tao muna sa diha. Og tapos sa kanuman duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon ug siya walay bisan unsa. Ug ang katauhan sa laing prinsipe nga moanha mo'y muguba sa syudad ug sa balaang puloy-anan ug ang katapusan niana mahiuban sa baha ug bisan hangtod sa katapusan may gubat ang mga pagkalumpag gitagal nga daan. 27. Ug siya magapamatuod sa ligod nga tugon uban sa daghan sulod sa kasemana ug sa tumatunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad ug ang halad nga kalan-on ug ibabaw sa pako sa mga dulumtanan muanhi ang magalumpag ug bisan hangtod sa pagtigbawas ug kana sanglit na tagal na ang kaligot-got igabubo ibabaw sa linumpag. Tanaw mga kaigsuonan Mao na ang prophecy diya sa Daniel 9:24 ngadto sa 27. Akong gisulti kanina nga dunay kapituan ka semana. Diha natabo ang kasaysayan ni Jesucristo sa kaniadto sa Israel. Atong tanawon ng competition niya mao ni ang competition. Atong tanawon ang katumanan ni ana ay anisya mabasa man na sa Números 14:34 nga adunay usa ka adlaw nga usa ka tuig sa Dios. Mabasa na siya. Mao na nga
naay formula ang Dios sa iyahang mga plano. O, tara, Daniel 9:14-34. Itong basahon. Ano isulti dito? Usa ka adlaw, usa ka tuig. Ang sa isulti din Numeros 14:34, ingon sa gidaghanon sa mga adlaw sa inyong pagpaniid sa yuta, bisan sa kapatan kaadlaw nga inyong gipaniiran kini, mangadala kamo sa inyong kadautan sulod sa kapatan katuig. Maingon nga ang tag sa kaadlaw, magaisip sa tag sa katuig, og pagailo ninyo ang akong pagtalikod. Oh. So dunay one day nga 1 year sa katuig ra pod sa Ginoo. Oh. Dunay one day nga 1 year. Naapoy one day nga 1,000 years. Ingan na ang formula sa Ginoo. So dili man ta mabasa sa one day 1 year. So muna nga ang kapituan ka semana times 7 days mahimong 490 years. 90 days mahimong 490 years. Atong tan-awon din ana ang husay. Kani mohatag lang kog mura si brief summary lang yun kay dili na kay detalyado kayo kay pero meron pa man po na yung live nako nga naggamit ta og Ubi Studio nga maka-live ta nga makakita tag mga bersikulo on live, kita butag mga supporting documents. Oh, so mo na nga wala isang summary ang uban na ini kay dili na to detalye kay mautdan ta sa oras, no? Ay ang ato ang panahon na atong oras karon is gabi naman god. So dapat ani 1 hour lang. So tong paningkamutan nga human og taas kayo. So ang kuan ini ang competition makita na to dayon dinhi. Tong tanawon. Ano tong competition sa to ang giandam dinhi nga transition na to nga PowerPoint mo ni siya. Kapituan ka semana mo'y tagal babaw si mong katawhan. So mo na nga 70 weeks times 7 days 490 days. Nga ato manggibasa tong numeros 14:34 nga 1 day is 1 year. So kanang 490 days mahimong 490 years. Muna siya. Muna siya ang formula sa Ginoo. Katong ipadayon na sa Daniel 9:25, busa ibuloy og sabta sa pagula asugo, Daniel 9:25, kapituan ka mapito ka semana o 7 weeks. Times 7 mo 7 days 49 days mo nang 49 years na siya. Nasunod na puro kaning 62 weeks. Times 7 mo na, that is 434 days o 434 years. Nagingon diyan na nga kanuman og duha ka semana tukuron kini pag-usab. Mao po na siya sa tapos sa kanuman og duha ka semana Mesiyas magapatyon. Makita ni sa diagram niya sa usay. Ug mo na nga ang 1 week ug siya magapamatuod sa ligon nga tugon uban sa dagang sunod sa ka semana 1 week times 7 days well 7 years na siya. So mo na nga gibahin kana sa tulo ka bahin ang 490 years gibahin sa tulo ka bahin. No? Gibahin siya. Dunay 49 years, dunay 434 years, ug dunay 7 years. So ingana ang formula o anang procedure nga gihatag sa Ginoo sa iyang kapanahon dito sa Jerusalem sa Israel. Tara mo ang diagram dayon. Ang pagpahiuli sa Jerusalem. Sa negative 457 BC before Christ Jesus. Before Christ raman nila kay ilang nailan si Kristo. Katuruman sa Israel nga si Jesus. Ang bila kabalo na kanang Kristo sukal sa kalibutan, pagtukod sa kalibutan wa pa natukod ang kalibutan ay Kristo. No? Munang dili kami ingon nga before Christ kaya wag na mawala ng Kristo sa kalibutan. Kaya ilang pagtuo kana sa Kristo dito pa man sa pagwa ni Jesus, marumontoy na ilan ng Kristo. Muna nga sa diha sa 457 wala pa Kristo da. Muna before Kristo, before Christ lang gibutang. Sayop na. Pero ang atong i-title na before Christ Jesus. Atong butangan og ngalan o before Jesus Christ, BJ ana kay ngano man. Ang gipasabot na Kristo diya katuman si Jesus. Kay daghan maglawas ng Kristo. So, sa negative 457 BC o before Christ Jesus, mao kana ang tuig nga
gipahiuli ang Jerusalem. Muna ang tuig nga gipahiuli ang Jerusalem. Kabalo kitang basag kapanahunan. Dinhi man nimong maot ang mga salitas ni ini. Sa tuig nga gipahiuli ang Jerusalem sa 457 BC. Muna say kamatuoran ni ana. Mauna nga kinahanglan nga ang matag tao nga nangitag kaluwasan mubasa gitag panahon. Kabalo kita mo trace, kabalo ta mo analyze, kabalo ta mo tuki nga kaning sangyaw di ay sa balang kasulatan wala na dili kay text to texture ang kinahanglan ini. Dili kay interpret ratanan. Ang pinaka-importante gani nga aron dili ta maapil sa gitawag ni Kristo nga mga maot kinan kabalo ta mo hubad sa dagway sa kapanahunan. Kabalo ta mo husay, kabalo ta mo hatag og solusyon anang mga kapanahunan diya, mga semana ang gisulti ni Kristo aron nga makabantay ta. Kabantay ta kanusa si Kristo miguwa kaniadto sa Israel o di kabantay ta, no? Nganong 457 man tungod kay si Artaxerxes o Artaherjes miyari sa 464. No? Nga human sa 7 ka tuig dito siya nagpagawa sa decree nga paulion ang mga Israelitas katong nabilin dito katong dito sa Babylonia. Muna nga 464 siyang paghari plus 7 mahimo dayon nga 457. Minusan nimo kay algebra man patras mo gud ang dagan sa panahonan sa kaniadto patras abante man. So muna nga 464 minus mo 7 or plus 7 nimo negative 457 gamit kag algebra nga rule to add numbers having unlike sign, find their difference. Mo na nga muguwa dayon nga 457. Mo ni ang tuig gipahiuli ang Jerusalem. Idugang nimo ng 49 years kaning tagal sa pagtukod sa templo, no? Kay busay gulo sa sabtas pagula sugo sa pagpahiuli man sa Jerusalem. Yang nahuman atong tukod silang panahon dito nilang Isra is 46 years to. Pero ang tagal sa Ginoo 49 years pagtukod sa templo kay mong toy nahuman. Dumong ginahuman tanan na to, nahuman ang templo. 49 years ang tagal sa Ginoo. Bisan 46 ang gisulti sa mga Hudiyo sa panahon ni Jesus. Kaya na may 3 years ato nga naantala ang ipaundang sila tukod tungod ato mga tao suba nga nisupak. Mao na nga apil gapon ang 3 years sa kwintada nga 49 years. Mao na nga i-plus nimo na. Kay patras man anon makita ninyo dako diri di pagamay siya. So muna say millennium 4 nga negative millennium siya nga paatras ang iyap sa tuig. Pagamay. So muna nga negative 457 idugang nimo ang 49. Unlike numbers, unlike sign man sila, algebra man having unlike sign, find their difference. So ang ilahang yang answer na, ang diferensya is 408, negative 408. Yan naman ang templo. Sa tuig negative 408. Idugang nimo ang 434 years nga gitawag diri nga tapos sa kanuman og duha ka semana ato kuron kini pag-usab, no? Kanuman ang duha ka semana to kuron kani pag-usab 434 years man na una nga 400 negative 408 plus 434 ang tubag ni ana is positive 26. Tuig nga gibautismuhan si Jesus Kristo pinaagi ni Juan Bautista. Mao na. No? Mo na tinuod nga husay nga kwintada nga way lipod-lipod nga presikan sa balang kasulatan. 26 AD. Mudugang kag 7 years ni ana. Mo na gisulti ni Kristo dayon nga matud niya sa Marcos 1:14-15 nga ang panahon ania na. Ang gingarian sa Dios haduol na. Kay ngano man 26 AD nagsugod og sangyaw sa Kristo 7 years na lang ang kulang. Nasunod sila sa 490 years. Nga 7 years na lang ang kulang, gamay na lang kayo. 33 AD na dito nang sukod nga mohari si Kristo sa Israel sa Jerusalem. Una moingon si Kristo nga ang panahon ania na ug ang gingarian sa Dios haduol na kay 7 years na lang. Mo na kamatuoran din na. Mo na kung imo nang i-plus 26 plus 7 33 AD. Katapusang tuig sa 490 years din gisakit ug ilansang si Jesus Kristo sa krus
ug mao pod ang katapusang tuig sa iyang pagpakig-uban sa dusin niya ka mga apostoles. Mo na say husay mga kaigsuonan nga sa kaniadto nahitabo sa Jerusalem. Mo nang gitawag ni Kristo mga maot katong mga pari dito, mga parisyo sa Jerusalem. Tawag niya maot kay wala sila kasabot, wala sila kahusay niini. Wala sila kaatik, wala sila kaapas sa kaalam ni Kristo. Kaya kung nakasabot pa sila nining husaya, dili malansang si Jesus. Dili ma luto si Jesus. No? Kaya kung makasabot sila nga ang katumanan ni si Kristo di ay kung gibasa nila ng kapanahunan, makasabot sila. Dili unta malansang si Kristo ato. Dito unta maghari si Kristo. No? Apan kay nakaplano man din, nabasa man niya nga tapos sa kanuman og duha ka semana ang Mesiyas magkapatyon, tay mahimo. Una nga mamatay gyud si Kristo dito sa Israel. Kay gitagna man ni Daniel 9:26 nga tapos sa kanuman og duha ka semana o 434 years ang Mesiyas pagapatyon. Mamatay gyud siya. Mao na nga sa iyang kamatayon wala mahuman ang istorya dito sa Israel. Kay nganuman namulong man si Kristo nga ang gingharian igahatag sa usa ka nasod. Sa nato na mabasa sa sulat ni San Mateo nga iyang apostoles. Mateo 21:42 ngadto sa 43 tong basahon. Kinahanglan nga atong tuhuan ang pulong ni Kristo kay mao man na say tinuod, mao man na kamatuuran. Kay si Kristo man ang dalan sa kamatuuran. Mato din na. Og si Jesus miingon kanila wala bagyod kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayon. 43. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa kanasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Mao na hinungdan nga si Kristo, no? Bisan to wala sa kahari dito sa Jerusalem, apan dili matapos ang istorya ni Kristo. Kay nganuman do naman siya saaran nga nasod, nga dito ibalhin ang gingharian sa Dios. Kay wa man dawata dito sa mga Hudyo. Wala nila dawata si Kristo nga ilang hari. Mao na nga dunay nasod nga muguwa sa tibuok kalibutan. Nga mo perform na pod ni anang 490 years. Mubalik ang 490 years nga sukod sa kalibutan. Whether you like it or not, mubalik gina siya. Tungod kay diha man gipasikad ang propesiya nga miguwa si Kristo. O man nagiingon ni Kristo, o nagiingon dito sa duha ka tawo nga nagputi, nga nagtutok nga nikayab si Kristo sa langit. Nga kaning Hesus nga gikuha gikan kaninyo, mubalik ra sa maura nga paagi. Tanawa ha. Kung si Kristo na ilhan sa Israel pinaagi ang 490 years, kabalo mga pari mga pastor ana, nan mailhan pud siya, pinaagi ra pud ana, mubalik ra pud na siya. Ngano man, buhat 1:11 mao na gipamulong dito no, tong basahon. Pero masabtan ginato ning kamatuoran gikan sa Dios. Buhat 1:11 mao na nakasulat. Og miingon kanila mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi og nagatutok sa langit? Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Mubalik ra. Kining Kristo nga gikuha gikan kaninyo, mubalik ra sa maorang paagi. Ang inyong nakita nga siya misaka sa langit. Pangutana niini, kung sa man ang ilang nakita nga nisaka sa langit, tawo. Mo to'y pasabot ito. Tawo ilang nakita, si Jesus nga nikayab sa langit, tawo. Mubalik ra sa maorang paagi. Mungutana ta. Yun sa man ay pagguha ni Jesus Kristo sa kalibutan. Nilusot sa panganod? Wala. Sa unsa nga paagi, gipakatawo siya sa usa ka babay nga mao si Maria. Nagdako siya, nahimo siyang
bata. Nagubon-uban siyang papa nga si Jose og nahimo siyang panday. Nagdako si Jesus sa mga adlaw dinhi sa yuta. Hantod nag-edad siyang 30 ang gibautismuhan sa ni Juan Bautista. Mao na paagi. Matod pa atong duha ka tawo nga gibadlong ang mga apostoles nga nagtutok sa langit, ingnan nga mga taong Galileanhon nganong gatutok kamo sa langit na kaning Hesus ang gikuha gikan kaninyo, mobalik ra sa maorang paagi. So ayaw mo pagdahom. Mobalik si Kristo mulusot sa panganod. Ngano man, ang formula nga gibasa nato, mobalik ra sa maorang paagi giunsa paglusot ni giunsa pagguha ni Kristo sa kalibutan, gipakatawo sa usa ka inahan. O bina nga giingon diya sa bagong tugon nga inig abot sa anak sa tawo sama sa kilat nga mikilab. Anak sa tawo ang gisgutan. Kay mobalik si Kristo, ianak siyang tawo. Mao na kay tungod basahon niya pagbalik ang paagi nga maura gihapon kanang 490 years. Mao na po ni basahon pagbalik ni Kristo. Ug muguwa si Kristo, magsasangyaw siya. Dili na siya magsulti sa bingay kundi sayano gayon may tungod sa amahan. Di na sa bingay. Dayon, kay iya man gisaway ang mga pare sa una nga mga maot kay wala ka dili kabalo mohubal sa dagway ka panahonan, maura po na karon. Sawayon nga po ni Kristo ang mga tao nga dili kabalo mobasag panahon. Una nga kami nagsangyaw gamit ang mga panahon. Kaya aron makabaluta kanusa si Kristo muguwa sa kalibutan. Kanusa yang tuig sa paghari ug mahibaluta sa sukod sa panahon nga diha siya naila sa kaniadto nga Kristo kanang 490 years. Basta magamit og 490 years mo na bantayanan. Kaya ang tumong og tinguha niya na mailhan nato ang pagguha ni Kristo sa kalibutan o sukod sa iyang paghari. So mala kung balikan na to ang husay sa PowerPoint nga ang ipakita ninyo. Dara. Kung balikan. Mao na ang unang ang 400 unang katumanan sa 490 years kaniadto sa Israel. Mao na diha ni guwa si Kristo. Tanawan ninyo. Sa 26 AD nga gibautismuhan sa ni Juan Bautista dinhi sa gasangyaw niingon siya nga ang panahon aniya nagayod o ang gingharian sa Dios haduol na. Mao ni kani. 7 years. 7 years na lang. Dayon pagka 33 AD nga gilansang siya, kayab siya. Nisulti ang duha ka tawo nga nakaputi, nakasutana nga si Kristo mobalik sa maorang paagi. Unsa nga paagi kani? Kaning 490 years. Mao nay tan-aw na to karon kung usaon pagpabalik niini. Asa mo ta manukat ana? Doon na po gibuyan si Kristo nga pulong. Asa mabasa sa Juan 2:19 adto sa 21 na ay tagal na gihatag si Kristo dinhi. Bantay na putan niya kay panahon na po ning gisulti niya. Kung basahon. Mato dinhi. Mao kani ang nakasulat sa Juan 2:19 ngadto sa 21. Kung basahon. Og si Jesus mitubag kanila. Gubaan ninyo kining templo og patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Tanawa, nagsulti na po ng Kristo. Nagsulti si Jesus og tulo ka adlaw, patindugon kini sulod sa tulo ka adlaw. Ug ang mga Hudiyo, na nagpanubag kining templuha gitukod sulod sa kapatan ug unom ka tuig ug imong patindugon kini sulod sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga iyang gipasabot mao ang iyang kaugalingong lawas. Tanawa, no? Mao na. Muna nga si Jesus Kristo gabasa og panahon. Gabasa si Kristo og panahon. Sayang tagna ra ba gyud? Wagin mo layo sa tagna sa Oseas 6:2. Nagasulti gyapon katulo ka adlaw pagabanhawon. Mato ni Kristo gubuha kaning templo og patindugon kini sulod sa tulo ka adlaw. Muna very kuan kayo, coincide, related kayo, muna magbantay ta. Ako nang gipakita ganina, nagi sa kaalam sa mong tudlo sa from Divine Master Pope Benito Giabo, nga kita karon niya ata si katulo ka adlaw. Ang one day nga 1,000 years, nilabay na ang 2,000. Nilabay na.
Niya natakaron sa 2025 sa amuang kalendaryo kay karong Mayo pa may mag 2026 amuang New Year. O sa Gregorian 2026. Mao na nga nasulod ta sa ikatulo ka adlaw ni Kristo karon. 2026 sa una 26 AD karon 2026. 7 years na lang ang paabuton. 33 AD kaniadto 2033 nato. Mo na bantayanan. Nga kining pito ka tuig karon nga maglawig dinhi na ang istorya dinhi sa tong nasod may tabo nga mabasa pagbalik ng 490 years. Ug dinhi pito ka tuig makita din nato ang mga timaan o mga tuig ka panahunan nga nahitabo sa kasaysayan nga dunay kalabutan sa kaniadto sa kinabuhi ni Kristo. Ang atong ipadayon na tagaan na to himbugaton ang duha ka adlaw nga 2000. Ay mo man ay ihatag ni Kristo nga sukod. Kaysa ikatulo ka adlaw man siya. So, palabyo na to ang 2000. So, diha ta manukad sa 2000. Muna ay formula sa Ginoo. Munang diha sa 2000, ato dayon siyang kwaon ang sukod nga 457 sa kaniadto. Atong tanawon ha. Kani siya taklit lang ni, mas tawag na to ni nga semi samari ni siya. Puro na ang detalye. Dili tanaw na to. Okay. Mo ni siya. Atong i-view dia sa stream. Mga ni sekso, no? Okay. Naay 2,000. No? Ang 2,000 years, kwaon nimo ang negative 457, 2,000. Ang tubag niya na 1543. Ngano mo gamit patag 457? Tungod kay ang istorya ng 457, gipahiuli ang Jerusalem. Mao po na ang gisulti sa Daniel 9:25 nga busa ibalo isabta sa pagula asugo sa pagpahiuli. So diha kita magsugod manukad ang 457. Diha ta manukad. Muna nga 2,000 ka tuig ang ulabay gikan sa 457 taman sa 1543 2,000 ka tuig na tanan. 2,000 ka tuig na. Unsay na ang 2,000 ka tuig? Mao kana ang panahon ang pitsa nga Mayo 18, 15, 43 nga gibunyagan sa ngalan nga Pilipinas pinagi ni Roy Lopez de Villalobos nga atong nasod. Ay nga naman, matong pa ni Kristo sa Mateo 21, 42, 43 nga ang ingarihan niatag sa kanasod. So dili man matawag nga nasod kung walay ngalan. So magsugod tag ngalan. Dito na sa Mayo 18, 15, 43 may kalibutan ang kasaysayan nga gitawag ang atong nasod og Las Islas Pilipinas pinagi ni Roy Lopez de Villalobos sa 1543. Amo na, no? Sugod na. So ang kagahapon sa 457 mao ang 1543. Tanawan ninyo ha. Kurat kayo siya. Ang 490 o balik po diri sa 1543 sugod. Og human niya na, amo ni Roy Lopez Villalobos sa Mayo 18, 15, 43. Itawag niya ang whole group of islands dito sa Kamakandala nga island nga called Las Islas Pilipinas o karon nakadugayan nahimo na sa Pilipinas in honor of King Philip II nga Prince of Asturias kaniadto nga nahimong king sa Espanya sa Philippine history. Muna. So do na decree sa 1589 o sa 1591 nga dili sa decree ni King Philip nagamag decree King Philip kay dili kay ingon nga gipangalan ni King Philip tungod kay hari siya tungod kay doon na pwede kong buhat si King Philip sa kalibutan unsay na kong buhat sa 1589 dinhi na dayon nga doon na sa decree nga emancipated all slaves in the Philippines nga buhian na ang mga ulipon kay daghang mga hari-hari diri sa tong nasod gipangbuhian na pabuhian na buta sabot nga nagag freedom. O wa man mo ang uban si Pope Gregory XIV sa iyang decree nga tawag bull sa April 18, 1591 excommunicate na gyud all those who would not liberate their slaves. Amo na imo nang kaaway, gubato na.
Muna silang hadlok sila. Muna nga gikan sa 1543, na yung mga pare nagabot sa Pilipinas, Franciscan Missionaries 1577, Jesuits 1581, Dominicans 1587, Recollects 1606, and Benedictines in 1895. Daghan na, na-build na ang Christianity. Mauna, nga diri sa usay na to, 1543, plus nimo ang 49, nga kaning sa diri sa Picas 49 kaniadto, idugang mo sa 1543, missionary works na for Christianity. Muna na po'y papel ang atong igsuong mga Katoliko Romano sa pag-spread out sa Christianity sa atong nason. So mo na Tugtubagan na 1592. Mo nang gibasa na kanina ang decree, ibasa ang mga missionaries nga diha matawag na nga Christian country na atong nason nga Pilipinas. Sa 1543 gitagaan og pangalan og human niya na dito na atong isgutan dito na sa panahon ni Miguel Lopez de Legazpi 1565, 1568 nahimo na dayong Kristiyano si anak ni Humabon nga si King Topas mo na nga spread out ng Christianity diha nahimo nga namunga sa mga bunga ni ini Kristyanismo atong nasod nga Pilipinas. Mao na say kamatuoran din na. Mao na nga ato idugang pagyod ang sukod nga 434 kay dili matawag dito sa 1523 nga namunga ang Kristyanismo sa Pilipinas kay sa 1521 nga naabot si Magellan sa Mayo de Sais sa March 16 then dito din sa Battle of Mactan kay sa April 27 ni Magellan o si Lapu-Lapu namatay man si Magellan mo to si Humabon nga kauban amigo ni nahimong magtutuo ni Magellan nahimo niyang kalyado wala na nahimong Kristiyano ni kuan na siya na backslide na siya. Ibalik siya siyang pagka-pigan. Ampo-ampo ganito nga naman kay ang mga sobra nga sundalo sa gubat ni Magellan nga 27 kabok gipang masaker mang Humabon. Yang gipakaon, gipahubog ng mayo, gipainom mayo, day paghuman, gipang patay. Ang survivor na dumalahan ni Duarte Barbosa. Muna nga, prove to nga wala na mo nga ang Kristiyano sa panahon ni Magellan kay namatay man siya. Ibalik ko si Humabon sa pagano. Munang wala na mo nga sa 1521 to 1523 walay Kristiyano. Diya noon sa 1565 kay Miguel Lopez de Legazpi dito sa 1568 dito na. O hangtod sa 1592. Diya na namunga ang Kristyanismo sa Pilipinas. 434 years tong idugang sa kaniadto 434 years. Ang tubag 2026. Dinhi may tabo ang reenactment of baptizing Christ Jesus by John the Baptist in 7/1/2026. Dinha may tabo ang bautismo ni John the Baptist ani Kristo pinaagi ni John the Baptist. Mao na no sa ibalhin So mao na ang istorya nga dunay reenactment. So muna nga nahitabos kaniadto nga baptism sa 26 AD mahitabo sa 2026 kay tapos man sa duha ka adlaw. So ang duha ka adlaw 2000 man na sa Ginoo. Ang duha ka adlaw sa Ginoo 2000 na itong mga tao. Munang 2026 AD plus 2026. Repeat kay mobalik man sa samang paagi. Muna nga 2026 na ay baptism, reenactment lang. Muna ang kalibutan drama. Kaya nga naman dramahon man ni siya. Kay mobalik si Kristo sa morang paagi mo dramahon ang 490 years. Muna nga sa kanya ato 26 AD gibautismohan si Kristo. Pahumanon 2000 ka tuig kay pagkabanhaw man na banhaw si Kristo 2026 asa si Juan Bautista. Muna ang 2026, doon na reenactment of baptizing Christ Jesus by John the Baptist in 7/1/2026, kalendaryo sa Ginoo. Muna yung kalendaryo na mo ang giyama sa mong mahal ng magtudlo. 2026, 7/1. Naibautismo ni Ana. No? Kung sa kanya ito, pag hinulsol sa mga sala, ang bautismo ni Juan Bautista, mao po na karon. Kung ang kanindot ni ini, kay matangtang imong mga balatian, maayo kasi mong sakit, dili ka magbuhat og daotan, dili ka madutlan sa kamatayon.
basta naa nimo ang pagkamatarong kay ang Ginoo magauban man. Mo nay pasalig sa Ginoo dinha. 2026 doon na. Doon lang makisunan. No? Mo na nga magbantay kita sa panahon. Kaya ang panahon haduol na. Doon lang 'yon. Mo nay propesiya karon mo na nga doon na may igsoon karon nga nagmisyon. Tulo ni sila. Misyon sa papel ni Juan Bautista. Ilang gilumbaan kung kinsa ang makaangkon nila sa papel nga Juan Bautista. Kay sila pohon ang muhimo sa bawang bautismo sa 7/1/2026. Nagsuot na sila og pula. Ang usa musuot katong usa nakasutanag puti. Pwede pa sa musuot og pula o sutanag puti. Pero totally pula gini nga sutanang suoton nila sa pagkahuan nga Bautista. Oh. So, minyo makita, gimisyon sila karon sa Zamboanga del Norte, sa Zamboanga del Sur. Magpahibalo sa mga tao o mubautismo po sila sa tubig. Kaya mo ni Papilyon Bautista magbautismo sa tubig. Munang mudugan kag 7 years sa 2026 ang tubag ni ana 2033. Mo na ni. 2033. Di ba doon lang ang tuig na to. Ang katapusang tuig sa 490 years nga mao ituig sa pagbalik ug inom ni Kristo sa bino kauban sa iyang dusi ka mga apostoles. Abib 15, 2033. Mo na mga kaisunan. Ang diha dayon ang sukod sa itong nasod nga ang Dios manggobyerno na, no, musugod na sa panggobyerno sa itong nasod aron mawala ning kalisod sa atong nasod. Kay ang plataporma ni Kristo sa balaang kasulatan pahiran ang mga luha. No, dili kay maghilak ka simbahan kay aron nay luha aron pahiran, dili na sa literal. Muna yung plataporma ni Kristo sa walang kasulatan sa pinadayag nga pahiran ang ilang mga luha. But pasabot ana nga wag tangon ang kalisod, wag tangon ang kakabus. Kung karon ang gobyerno karon mga kurakot pa nga opisyal gituyo na sa Ginoo nga kurakot kay aron makatagamtam ang mga tao dinhi sa nasod nga Pilipinas kung unsa ng gobyerno nga korap ug unsa pa ng gobyerno nga iya sa Dios aron mabalanse sa tao. Muna nga dunay panggobyerno sa Dios nga moabot sa 2033 nga duna tay mahimong pangulo pon nga dili na kurakot nga dili sama karon nga ang pundo sa katawhan padulong sa ilang nga bulsa. Muna nga anang panahona diha na makita nga ang katawhan hinay-hinay na nga masulbad ang ilang kalisod. Kaya ang programa ni Kristo aning panahona sa pagwagtang man sa kakabos, pagwagtang sa kalisod sa labi na gyud magsugod sa balaang syudad ning dapitan sa Rhine City. Mao na mga kaigsunan, no? Muna tinuod dia. Kami igo lang may nagpahibalo aron kamo masayon. Dili may maglaom nga kamong tuo. Kay dili papel na mo nga magpatuo sa mga tao. Ang papel na mo igo lang sa pagpahibalo. Kay mao nay gisulti ni Kristo sa kaniadto, no, nga sa kaniadto siya nagsangyaw may tungod nga ang panahon aniya na gayon. Muna nga amo pong sangyaw karon magsulti rapor nga ang panahon di ay aniya na pud nato karon. Aniya sa atong nasod ang katumanan ni ana. No, mutuo sa dili wala may mahimo basta kay gasulti mi sa unsay gihatag nga formula alang sa kapanahunan. Kay wa may lain nagsangyaw ni karon. Iya kitag pari ani sa ubang sikta. Di kitag pastor nga nagsangyaw ni karon. Nga tinuod din ang sulti din sa Ginoo nga mubalik siya sa maorang pagi. Diay ang sukod ana 490 years. Ang ilang gidahom karon nga si Kristo molusot sa panganod daw kay nang bakak. Kay ngano man. Mato dito si Kristo balik ra sa maorang pagi. Unsa man pagiya sa niguwa sa kalibutan pinaagi sa sukod o ipanganak siya ni Maria. Tao siya, nahimo siyang tao. Yan isaad man si Kristo nga siya dili magsulti sa bingay kundi magsulti siya sa yano gayod but pasabot moguwa si Kristo magsasangyaw. Usa ka magsangyaw. Nya kay labang sa sacerdote man ang Kristo, pumala diya sa Hebrehanon, labang sa sacerdote. 9:11, labang sa sacerdote si Kristo. Muna moguwa si Kristo sa kalibutan, pare na siya. Makita mo magsangyaw nga pare. No? Kay gingharian sa mga pare, gingharian sa mga sacerdote. Kana inyong bantayan. Nga kung makahatag sa sukod sa kaniadto ug karon, mo na siya. Nga dili libuta ingon nga mutuo dayon basta kay analyze lang. Analyze manabot lang ta kay matud pa diya sa Ginoo ang inyong unahuna dili akong unahuna.
ang inyong mga dalan dili akong dalan. Muna nga, kung doon na mo inyong kagliyong interpretation na nahuna ninyo, ay inyo hapon na. Pero ang pangutana karon nahaom ba na sa unahuna sa Ginoo? Kaya di na mahaom sa unahuna sa Ginoo, mahimo din ka nga magsusupak ni Kristo. Nasama din ka sa mga pari sa kaniadto, mga parisyo, saserdote, nga magsusupak ni Kristo. Magsusupak sila, kaya di man sila mutuo sangyaw kay ano, nang tuhuan lang si Kristo nga anak nagpanday, o kung mag-eskwela, tuhuan nito nila, nga sila mga batid sa balaod, o sa ato pa na, abogado sila, nga mutuo sila ni Kristo. Never. Anak ko na. Nga ang lang unahuna, dili unahuna ni Kristo. Ang ilahang dalan, dili dalan ni Kristo. Ato ko nang basahon ko, mabasa man nato na, no? Sa Isaias, Kapitulo 55, versikulo 8. O, dara, o. Paro kayo. Kay Isaias 58:5. Kay akong mga una-una, dili mao ang inyong mga una-una. Mi ang inyong mga dalan, akong mga dalan, nagaingon si Jehovah o si Kristo. O, klaro kayo. Kaya ang akong mga una-una, dili mao ang inyong mga una-una. Una mabantay ta. Ha, gatuot ang atong doktrina mao na gyud. Pero mato ni Pablo ang ilang kaalam di man hingpit. O, bantay ta di ta mosalig sa unsay sulat sa mga apostoles diya. Kay matod pa dinhi, dunay una-una nga dili una-una sa Ginoo. Kung dunay doktrina karon nga muguwa o dunay mga doktrina sa kaniadto nga niguwa, apan dili unahuna sa Ginoo, mahimo gid siya nga ihikling gina, dili na sa hingpit. Kay mahimo man ang hinungdan nga dili ka mutuo dayon sa pulong nga muguwa kay tungod naman kay imong gibatunan. Ang inyong mga dalan dili akong dalan. So dunay paagis kaluwasan nila nga dili mo unahuna ni Kristo. Oh. Mao na dayon ni resulta ni ana. Nga karon ga paabot ang mga tawo sa pagkabanhaw nga mumangon ang mga kalag sa sementeryo. Yung usawa nga pagbangon ang kalag sa sementeryo nga gibasa na to sa Ecclesiastes 12:7 nga mubalik man sa Ginoo. Mubalik man ang espiritu, mamatay ang tao mubalik sa abog, ang espiritu mubalik sa Dios. Muna di na kinahanglan iampuan pa nimo, dili na kinahanglan nga imong pagadjian ang espiritu ha, kay aron malangit, automatic na siya mubalik sa Ginoo. Ecclesiastes 12:7. ang tinuod nga ampuan ato kitang mga buhi aron maka-apil ta ng pagkabanhaw nga gisulti niya nga mahimong saserdote ug maghari sulod sa usa ka libo ka tuig. Atong balik kag basa bi kanang Pinaliyag 20 versikulo 6 kay dunay akong kriteria din ha. Ang kriteria din ha, Pinaliyag 26 unsay kriteria? Na, Pinaliyag 26 mo ni gisulti oh. Nga mahimo din tang mga pari, mahimong saserdote. Hindi kita mahimong saserdote na, di kita maapil aning pagkabanhaw. Sambot pa di pagkabanhaw, di ka maluwas. Kaya ang kriteria niya naaman din ni sa pagka saserdote. Ato kung ibasahon ko do, klaro man kayo ni. Pinaliyag 26 oh. Bulahan ug balaan ang tawo nga makaambit sa nahaunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon niini ay kaduhang kamatayon walay gawom sa pagbuot. Hinuno sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo. Unsa na saserdote? Mahimong pari. Mahimo silang pari ni Kristo. Ug uban kaniya maghari sila sulod sa 1,000 ka tuig. 1,000 years nga paghari. Kung sa atong unahuna imposible kayo kay way tawo ni gamot sa kalibutan, sao man nato yung gisulti na sa balang kasulatan. Ug wala po imposible sa Ginoo. Ang pangutana niini kung karapat dapat matag maapil. Ang kriteria kinahanglan mahimo kang balaan. Oh. Kanilang daang word nga balaan lisod gani. No? Ang tao kung magbalaan piting lisura. Nga mabalaan ka, mahimo pud kang saserdote, pare sa Ginoo. Ug mahimo na ang kriteria, mahimo nimo ng kriteria sa Ginoo, mahimo kang balaan, mahimo kang saserdote nan makahari ka sa 1,000 ka tuig. Mao na gipaabot nato nga kaluwasan nga everlasting life. Dili ni siya sa mga espiritu nga nangamatay kay ngano man wala na may mga espiritu sa sementeryo kay nibalik naman sa Ginoo sa pagbanhaw ng mga lubong sementeryo nga wala naman na espiritu tuwa man sa Ginoo nibalik. Ang paagi na anas pagkabanhaw sa mga nangamatay adto ka mabasa sa Hebrehanon. Sa Hebrehanon 11:35 na diha ang paagi sa pagkabanhaw. Oh, last na kay medyo gabi naman god no. To lang sumbasahon ni. Hebrehanon 11:35. Tong basahon na mo ni paagi sa pagkabanhaw nga tinuod. Nga dili mugna sa unahuna sa tao. Ang nangamatay nga mga anak gipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Unsa daw?
ang nangamatay nga mga anak gipabalik ngadto sa ilang mga inahan. O guys, go og inahan ha, pinaagi sa pagkabanhaw. O bagis ko kag inahan, bot pasabot ani, kadtong mga espirituha ipabalik sa sabakan sa inahan. O katong yung itabuan nga ianak siya mo ti pagkabanhaw, mo ni pagi sa Ginoo. Ang uban gipanagsakit ngadto sa kamatayon nga nagsalikway sa kagawasan. Aron sila mga banhaw ngadto sa labi pa kamaayong kinabuhi. O tumbulikan ha, ang nangamatay nga mga anak gipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. So, kana diayng ipabalik, kana diayng nangamatay ibalik dito sa inahan, pagkabanhaw din na, ang pangutana, tinuod ba nga sa sabakan sa isulod, sa sabakan may ibuntis sa pagbalik, tinuod na. Asa mabasa? Isayas, nasulat ni Isayas 49:1. Mao kanina nakasulat. Tanawon ha. Sa gisulti din he. Isayas 49:1, pamati o mga pulo, kanako og patalinghog, kamo nga mga katawuhan, gikan sa halayo, gitawag ako ni Huba o ni Kristo, gikan sa taguangkan, gikan sa mga tiyan sa akong inahan, iyang gisgutan ang akong ngalan. O tanawa no? Ibalik di ay sa tiyan sa inahan, ibalik di ay sa sabakan sa inahan, sa taguangkan. Mo nag-ingon dito sa Hebrehanon 11:35, nga mga anak nga nangamatay ibalik sa inahan aron sa pagkabanhaw. Nya unsa na pagkabanhaw di ay? Ibalik sa inahan, tawgon sa taguangkan sa mga tiyan sa inahan didto. Gisgutan niya akong ngalan. Tinuod man gina. Kay gabuntis pa lang daan, ganuhuna naman ko sa ngalan. Bisan si Kristo gani gibuntis si Maria, sa wala pa sa migawa, gisgutan naman ang ngalan nito nga kanay siya tawgon mo si Jesus. So ang espiritu di ay kung mabanhaw ibalik sa taguangkan sa inahan. Lakton nga pagkasulti, muguha ang word nga reincarnation. Muguha ang word nga reincarnation. Ang espiritu tagaan og bag-ong lawas, ipakatao pagbalik. Muna paagi sa pagkabanhaw namo. Ambot na po sa inyo kay inyo ha. Espiritu man ubangon anang minteryo. Sa pagbangon lagi nga ang espiritu ni balik na sa Ginoo. Yang paagi sa Ginoo sa Hebrehanon ibalik man sa inahan. Ang paagi sa Isayas nga pulong sa Ginoo ibalik sa taguangkan sa inahan, sa sabakan sa inahan. Okay, so pako na to ng pulong sa Ginoo lisod pod. Muna giingon lagi sa Isayas 55:8 nga ang inyong nahuna dili akong nahuna, ang inyong mga dalan dili akong mga dalan. Muna magsuon no. So salamat kayo kay gabi naman. So balik ta sunod nga panahon. Makalugar ta, maka-live ta. Ni Facebook Live, pinagi sa OB Studio, pinagi sa presentation na to nga hinaot nga makasawot ang uban nga mangita og gamatuoran og dugang panabot og ang pag-analisar og ang paghatag og timbang-timbang na kanato kay ang kaluwasan gihatag man sa hatag sa ka mga tao katong mutuog mudawat og katura pong open-minded nga wala gasalig og doktrina kay may dili man may doktrina ning amuha. Tibo kasulatan kaniya mo isang yaw. Kung sa naa diha, wa po mi nagsalig og simbahan kay dili simbahan ni mo ang target. Ang target namo gobyerno sa Ginoo. Nga mang gobyerno ang gingarian sa Dios dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Muna among giampo. Kaya aron matagaan na yon og kasulbaran ang kapobrehon sa mga tao dinhi sa Pilipinas. Labi na gyud sa magsugod sa dapitan sa Ryan City diha magsugod. Aron makita dayon ang kaluwasan nga pahira ni Kristo ang tanang luha sa mga mata. Bot pasabot, wala nay kagutom, wala nay kasakit, wala nay kapobrehon, wala nay kalisod. Mo nay kaluwasan ni Kristo. Muna nga imo pagdahom nga amo simbahan ni target ani. Wa ko mi nangitag mga membro. Amo lang isulti ang kamatuoran. Kay nangita mi karon sa mga particle sa Ginoo, nangita mi sa mga espiritu nga dito sa Israel kanato nga tuo ni Kristo. Mo tigi pangita namo nga mutuo og motabang og motimbayayong og mo hatag og gugma niini nga buluhaton sa Ginoo. Daghang salamat mga kaigsunan, mayong gabi og labi na sa malang matudlo sa Divine Master Pope dinito diya, bong source of this divine wisdom o sa mga kabanan. Daghang salamat og tanang mga nagpatinuod na nagatan-aw. Mayong gabi kanang tanan og sunod nga gayon. Salamat sa iyong pagtanaw o pagpanimati.
We are the children of the King, a kingdom of priests, His praises we sing. In His grace we stand so tall. In a fight we answer His call. With faith in our hearts we rise above, in the kingdom of priests filled with His love. Our hands are lifted, our voices sing to the glory of the one, our Savior, our King. Through trials and storms, we stand strong in His presence where we belong. What a priesthood, His light we bear, guiding the lost with love and care. we are His people, chosen and free. In the kingdom of priests, His power we see. His word is our shield, His love is our